pre. Ano naman po, pre? Ting tawana. Wa ko Paul magkaguran. Sa may dahilan nga nung makapahulma, kagura na ba ang dana, pre? Ambot niya pre. Magbinignit ko itong mahal na daw ako kabinignit. Wa Paul magkaguran. Tawana ni. Makita na ako ni pre. Ako gunin ko la taon pre. Relax na, pre. Relax. Kaya nakainom na ba ta, pre? Ako ka. Lipong-lipong na po tagamay. Di pre. Ang puso mo. Relax lang yun, pre. Relax lang. Relax na, pre. Grabe. Relax lang. Relax eh. Nag-inom na tayo dito mangita ukuan. Gulo. Di pre. Kaya kung kalagot tayong diloy. Karong pre, na mo agi diri. Katong bagay. Ayaw, pre. Pag na, pre. Mag-inom na ta, pre. Dito mangita away, pre. Na pre siya. Isod kayo mangita away, pre. Hubog na ba ta, pre? Ah. Ah. Ayaw, pag ngitag away, pre. Nakainom na ba kita? Dili pre. Basta lagi rog na mo agi pre. Ako gung agatog sumbagay pre. Ayaw, jug po niya na lagi, pre. Nakainom na tayo ka nang dili ng tagubog. Ikaw. Kinsa man ka? Pre, relax Isog lang, ka. pre. Relax lang. Ali sumbagay ta. Ayaw, pre. Relax lang, pre. Hubog na ba ta? Dili ra ko boss. Pagir ko boss. Ay ayaw lang mo diha. Diloy pre makita na ako turon pre. Taon ko to pre. Ayaw na lagi pag Pre. pre. Relax lang, pre. Siya, Kainom na ano, pre? Ayaw lagi palabi, pre. Kaya nagitag na ulo, pre. Ibutang ba yun na yan atong ilim nun sa yan, pre. Dili yun ibutang doon sa ulo, pre. Relax lang yun Tugo kayo. pre. Nagpalibak si Diloy, pre. Nagpadulong, pre, oh. Hoy, kapit sa alay. Kapit pa. Hoy. Relax lang, pre. Naglagot, makakatuntasan na. Relax lang. Taon turon. Pre. Kaya pag dumot anak, pre. Ako to. Kaguran na hinungdan. Mapasakita ng Ako tao. Paul magkaguran. Sakit yan na, pre. Makasala lang ka na, pre. Ikaw ba? Ayaw lagi po yung Galawat kay kunimo. Ayaw, pre. Ayaw, usap. Hubog na kaya ta, pre. Ayaw, pre. Kunimo Paul magkaguran. Ayaw, Ako binignit gahap. Umalad daw ah. Hubog kaya ta, pre. Ayaw na pag-ana, pre. Kay kunimo. Nakapiki na kita bulakaw, pre. Nga, mangita pa tagaway. Susulkon ko ni, pre. Ayaw, pre. Ayaw, pre. Pre. Ngano man ka pre bulantoy? Ngano nasuko man kanako? Wala mo ko gibuhat sala nimo. Kilagot kunimo. Kunimo Paul magkaguran. Ako kabinignit itong mal na adlaw. Kita nakainom na ta, pre. Gawas na ng imong Pre, ako suntuko ni pre. Hindi pa ko nga yung bati ka hubog ta. Lagot kay kuani pre. Ayaw, gano'n. Ay, times up pre. Nang ano mo sa ko man kanako na? Wala mo ko'y kaguran. Dilig yun. Ayaw lagi, pre. Di juga pa ulam kaguran imong kadalo. Ayaw, pre. Taong kaguran mo yayong nimo. Lagi, pre. Nangahubog. Kay nakaingon mo ako kabinignit ha. Ayaw, pre. Suntuko yung tikaw. Ayaw, pre. Kay hubog na ko, pre. Ayo kasuko pre. Eh bunga ra sa imong giinom pre. Muna nasuko kanako may katulog na nimo. Tol, yata na silang balay ron kay hubog na kay naron. Suko na siya nako. Bunga ra sa iyang kahubog muna nasuko nako may paimo nang ihatod pa uli aron uli ana. Suntuko na ako ni pre. Buy ko pre. Lagi, pre. Ayaw, lagi, pre. Puy lagi Nakainom ko. ta. Suntuko na Ayaw, ni. pre. Puy lagi ka. Suntuko yung tikaw. Ala ka na, pre. Ay lagi pre, hubog na kayo kao. Maglugos na tindog. Ay atras ba? Pasuntukan ko ba? Pasuntukan ko. Isog matigay ka. Isog man ka pre. Balikan ka nako lahat, tagad ka na. Isog man ka bantay ka nako, balikan ka nako. Oh, isog ko balik padre. Age, hulatong tikaw.
pre. Kilas na po na pre. Hubog na ko kayo. Pre, amang kaisog nimo. Isog man ka. Ganina ra ko nimo gihagit. Dili kay asa man yung kaisog? Kinalagsanggot pre. Iso mo kayo kanina nagong pre. Isa ako manato na ron. Isog man ka ganina. Nagata pre. Lah. Ganina. Ayaw pre, nakakubog. Kay nakaingulo ako ka binignit ha. Ayaw pre. Sutukon yung tikaw. Ayaw lagi pre, ayaw pre kay hubog na ko pre. Yay! Shout out! Shout out ko kay Japa Salirio kang Wander Sansan ug kay Negrosana TV. Shout out. Shout out po ko ni Try ko lang. Shout out ko ni Rinsky Amudia ug ni Shirley May Cabana. Shout out. Shout out ni Jimima Escobedo, Rinsky Amodia, Fortunato Barquero, Cindy TV. Moro to mga kabibo sa gusto magpa-shoutout first din ng mga comments sa among bagong video ang i-upload mo ang among i-shoutout, and please don't forget to like, share and subscribe and click the notification bell para ma-update mo pag nanapon yung bagong video ang i-upload. Moro to mga kabibo, daghang salamat, always nato inumduman ng taong healthy. Viva!